ka pre. Ito sa bitin madam pre. Ha? Pre, ama ka kita. Ito ko ikan po ki. Nanguha ko kuwan dito ba? Nanguha ko kuwan. Sabi kuwan niyo pre. Kanang butong. Oh, nasapang ko pre. Nasa man dito. Kinuha naman to yung bag. Oh, manambag ka oh. Maong pre. Iso ka ko pre. Kuha na ko pre. Bantog na ko kwarta pre. Bantog na pre. Wala din yung pre na din kakawa. Ako magusing kita na pre kanya pre. Kita mo gugud. Dagan ng kwarta pre. Dagan ng kwarta pre. Patatunga ta pre. Tugat tadi pre. Tugat punya pre. Oh, kanya mang pre. Ini ikut pre. Ini aku nih pre. Nakita ako sa madam pre. Watahan talagbag pre. Gan kwarta. Gin. Tumata pre. Tugat pre. Sao ka na ko ni ako ang place diri no nindutan. Ako ka ni ko anin diri paninduton ba akong patauran o kanang mga design din katong mga series light para daghan kay mandayo diri nga muanhi diri sa kuang beach. Wow. Diri oh. Ako ni siyang designan ako ni I love you din katong isa. Basta kaning mga lubi ako aning pangkuanon. Tangan ako ni mga light kay para nindot kid kaayo ba kay aron manganhi ang mga turista lagi kagawas. Nindot kinig view diri oh may mga bulak ako ning pang butangan diri. Kay nindot kaayo dayon bugnaw ko nindot kaayo siya og view din kuan kanang dili-init ba. Sindutas ko kuan. Ang hits kuag din paninduton. Semacam mana ako. Ati. Wartahan na kayo ni ba? Asa man eh. Di ka na. Bugay naman kayo niya. Wala na ako nakita ba? Ini yang di dalam bag ba? Dagang ini kwarta. Klaro kay dagang ini sulod nga kwarta ba? Panitaan ako niya. Pero asa ko sa tikboy no? Ito sa tikboy po. Minta na ato ko. Mga pa may butong. Dagang kay bunga yung butong mo. Ari ko dari. Oh, asa. Dagan kayo. Ate ko naman. Si Madam na oh. Oh no. Api na. Sakpan ko ni ron. Oh, si Madam. Pastilan. Sakpan ko ni ron. What? Oh no. Kawato ni ba ako ang lubi? Kuag din pagasubayon diri. Sig makawatan ni akong butong diri na. Wala man nagsubag diri. Oh no! Sakit ka. Wala ito. A few moments later. Oh, pre! Ano ka, pre? Ito sa bitin madam pre. Ha? Pre, ama ka kita. Ito ko ikan po ki. Nanguha ko kuwan dito ba? Nanguha ko kuwan. Sabi kuwan niyo pre. Kanang butong. Oh, nasapang ko pre. Nasa man dito. Kinuha naman to yung bag. Oh, manambag ka oh. Oh no! Iso ka ko pre. Kuha na ko pre. Bantog na ko lang ko kwarta pre. Bantog na pre. Wala din yung pre na din kakawa. Ako magusing kita na pre kanya pre. Kita mo gugud. Dagan ng kwarta pre. Dagan ng kwarta pre. Tumuha pre. Tugat tadi pre. Tugat punya pre. Oh, kanya mang pre. Ini ikut pre. Ini aku nih pre. Nakita ako sa madam pre. Watahan talagbag pre. Gan kwarta. Gin. Tumata pre. Tumata pre.
na to ni Paino. Dali na, pre. Dali na, pre. Wala na to. Ano to, pre? Nabutoy, pre. Hindi, pre. Sabi, pre. Ano, tagahanap pag Sabi, pre. Sabi, pre. Kalo, pre. Pitaka, pre. Pitaka. Natin, burot, pre. Burot, ito'y. Uyan, itililing. Itililing ako. Atay ni. Thank you, Lord. Thank you. Saan? Ay, bakmuhan na. Ganyan to, pre. Hindi kaya naman yan, pre. Alam, pre. Gayilo, pre. Gayilo. Wala, pre. Yelo. Puro tag-500. Yelo. Puro tag-500. Pre. No. Saan na, pre? Ano crap, pre? Ang kwarta, diri, pre, nausa. Wala na kwarta. Ano wala? O, 5, pre. Ito, ginawa 5. Uy. Oh, no. Abay man akong kwarta to. Ano, pre, kung saan man ay magkikuha, oy. Ano ka ni Madam Bre? Kung ginawa. Amat yung siyang ano si kwartas. Kung ginawa. Tay. 5 kwarta. Kukuha na pre. Imo na pre. Mama ka, pre. Imo na pre.